Salamat gyud kaayo Ginoo nga bisan sa hapit nga nawala ang ako nga passport didto sa Istanbul, Turkey, nakaabot ra gyud mi nga malinawon, safe and sound dinhi sa Cologne, Germany. Excited ba ya ming duha ni Father Kazmir kay first time biya gyud dinamo nga makaanhi dinhi sa Europe. Then nalipay sad ko nga na ako'y kauban gyud nako nga pari. Kay nindot man gyud nang magbiyahe nga naa gyud kay kauban. Labaw na kung bag-o ka. Pero ang first impression gyud nako pag abot nako sa airport sa Germany kay LR gyud. Lahi ra gyud. Murag gimingawan ko sa ilang airport ba kay lahi ra man gud ang rush sa Manila. Yeah. I miss the rush of the passengers in Manila. And people here are not talking, no? Today is Saturday. Yeah. People here are not talking, unlike in Manila, no? Everybody's talking. Yeah. Nabati gyud nako nga bugnaw-bugnaw gamay na dinhi sa ilaha. Ninduta sa ilang airport oy. Ug dinhi nabati gyud nako nana ko sa Europe kay lahi naman ang mga signages nga ako ang makitan. Gamay na lang kayo ang akong masabtan. Pasalamat sad ko nga kay kauban mi ni Father Kazmir, nakakuha mi og kauban usab nga pari nga SVD nga mo'y musundo sa moa. Pero dugay-dugay mi nga nagkita sa musundo sa moa kay tungod lagi sa kadako sa airport. Mao nga ang nahitabo, nagsunod-sunod lang pud ko kang Father Kazmir kay ako wala man ko kabalog asa mi dapit padung. Lampas 30 minutos gud sila nga nag-text sa among kaubang pari. Wala man wala mi nagkasabot asa mi magkita. Mao nga kadugayan namo libot-libot ni Father Kazmir, nakita na gyud mo kadugayan kung asa tong lugar nga giingon sa among kauban nga pari. Kini day si Father Vincent, usa ni siya ka Indonesian nga pari. Na-assign ni siya dinhi sa Germany sulod sa taas-taas na gyud kayo usab nga panahon. Kabalo na gani pod siya mo German. Dili na ni siya mabaligya dinhi sa Germany kay kasabot naman kayo siya. Siya pod ang in charge sa communications dinhi sa Germany namo. Mao na nga ni gahin gyud siya og higayon usab nga sunduon mi dinhi sa airport. Samtang nag-agi mi sa ilang expressway, nakaingon gyud ko nga sana all kay lagi kalit kong gimingaw sa traffic sa Manila ug sa Cebu. So first time in Europe, yeah? Yes. Yeah, Both of us. And I'm happy that we are of the same flight, no? He shared his flight with me, so I said I'll copy the Father Kazmir's flight. Time pa, ang rason dahil nganong na ako din sa Germany tungod kay napilian mi ni Father Kazmir para mo-appeal sa usa ka seminar. Actually, tulo mi nga gikan sa Pilipinas. Pero kaming duha lang ni Father Kazmir ang nagdungan. Missiology Institute. Wow. But they Missiology. closed. Museum. Museum. Wow. Yeah, I see the SVD already. Yeah, that one. Mao nga pasalamat jud ko sa Ginoo ug sa SVD niini nga oportunidad kay talagsa ra baya ni. Sa mga pipila ka mga semana nga naami dinhi sa Germany, magpuyo mi sa San Agustin. Ug hastang kadakua man dayon ni San Agustin. Ug kay taas man kayo ang among biyahe, giingnan mi ni Father nga ibutang among mga bag sa kwarto, mo diskanso kadyot kay ilaag daw mi niya.